kape nag-views. Lagi. Dugay na to. Wala mo gipadayon. Matay ang nasawa. Matay sa uno. Ka-vlog ko dito. Kada ko. Ada to. Daga mo na tao kay. Kaya mga gubay lang kape machine ba? Bitaw. At siyang nga lagi. Wala mag-ayo ka. I-vlog na nimo. Mag-wilding-wilding ka. Sayang. Pwede. Ito tig-vlog na ha. Nanasad ko guys. Live na sa ko guys. Maot kayong dagat guys. Pero nindot kayong dagat oh. Way balod. Pero maot ang panahon guys. Nami diri sa Pangdan guys. Padong may magpagaling guys. Mga may kuan guys. Tujum. Saang tujum o kabibi hanina. Suso. Bukat kaget yun. Kaya naman. Kaya iuwan man. Ganyan ito malayka. Nitawag mo si Dexter. Naanak uno ka. Wadi kagadag silpo na. Ito naman. Janing ko nga. Ako na. Ay, resbutsit mula ko. Hindi mananghil ni Jenny. Tawag ka nanawag ko ni mo. Nga mo dito. Dati naman ko sa taas. Ukabog, nilakaw naman ko dyan. Sabi natin kayo, munaog ko. Tuan natin, kaya motor, wa naman diha. Garingkot mo siguro ko ito siya. Nice yung dagat guys, oh, waylay balod. Na guys, nalagi. Waligo ta. Nigabot na ito, habaon ito na nito. Kung tayo, lipato ba? Diyan mo ni mo ibutang. Kapit sa... Oo, ipayin ninyo. Kapit sa kuwan ba? Bubuanan? Oo. Huwag kalit. Bitaw. Hapon na isilong ni ba? Para inikarga sa... Ugas. Hindi mo isilong. Pansol, pasong. Ay, pansol. Punta na ko dito, masa din ko yun. Yamis pansol. Pansol sa'yo. Pasong. Guys, mga ligo mig dagat, oh, nami bao, nami tubig. Ligo mig dagat. Baon may kumay. Kanan. Hapit na may mabot guys, oh, dagat. Hindi nang magdagat kit na. Gani, labay. Hindi ko kay ipit dagat. Bagyo. Hindi man kabagat, hindi man nagbaon. Kumot ang dagat no, to, nanginaso, daghan na si kuha. Isap na siya. Kumot ang dagat no. Pero may kadakit sa nina, maligo ka na itong dagat. Eh, dapat ko yung Ayak sa likod, galingan. nilo. Putik, basa iguli. Nabubo na raman ka. Dahil na. Pag-break ram. Check na yun si Gilin. Inikuli. Nga to, huwag matay tag-inag. Sinta, kay dagat naman to. Ano, pagi na to. Nahoy. Upan sila sa...
may takidyan ng dagat, uy ka ng tungkod. Ajay. Kana day uban imong mabalik dyan duta. Dagat. Di kato kay nakuha naman dari sa kuha na. Dagat? Nasakot na mo dito sa dagat. Oo, makasiguro eh. Sa barangay. Barangay ang mga bibilo. Guys, nagpagaling na mi guys. Asa na tigpuan? Dito mo tang year. Tulong mo to. Ikaw may kakuha na to kay Cluster. Katong kidali, meron ni. Tulong ko po. Wala ba tisulat? Dito po ah. Ani ka papang na ni kare. Napapang na din. Kuha dito. Ako ka. Lista kita. Wa mo to jo papang. Apa ka papang diay? Mo to Kuwat ko din. Patay wala. Kuwat ko itong isbay. Bagi kita. Ka papang ko. Ni. Kamu na yung ipakipas ani kay. Mata sa kay. Ali na ito. Papang. Sige na ko. Nabuan na. Ano bisa kuno mo makuha mo. Gani aha to gibuta. Ikaw may Cluster to kay. Kanto siguro isa din ko na. Gani. Oh. Kamu di bali ni kuha doy. Kumain doy. Guys, napagaling mi guys. Kan kayo humay. Kana siguro na kana. Hindi, tuluan na. Basta itong nasapo ha, mamagin. Pilmik ko. Hindi ko mo kuha. Ay, napagaling mi guys. Nara guys, oh. Galingan. Kani dahil sunod te? Kani sunod? Guys, nami diri. Mo yaris na nila kay kana na sunod. Kati Janet na tagiya.
oh, nangaon na mi guys. Kaluoy. Ito yung taon. Tingnan ka kaya yung tunod. Giubo na. Sige kuan. Yung kadingog. Punas man. Saan yung tunod? Giubo na. Punas ang dagat guys. Punas. Punas. Asa? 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 Labo bre. Punas ang dagat. Maligo unta mi hunas man. Hunas. Tay bidlo dira. Magian dira dili. Luba no? Magian Dex. Magian. Guys, arimig dagat guys. Lalo man ang simi, oh, lalom dili. Okay, sarimig dagat. Ha? Wih, hadlok, labor na naglalom. Nice kayo ang kuan guys. Oh, mura siya hagdan-hagdan guys. Oh. Ba? Nice kayo guys. No, lami kay magligog dagat. Uy, paingon na ni mo kuan Dex. Kay kuan naman, ra guys, oh. Tunob na kus tubig, dagat. Dagat, nakatunob na kog dagat. Guys, oh. Linaw kayo. Guys, oh. Nagtunob na kog tubig, dagat. Oh. Maligo mi. Maligo mi dagat. Yehe. Dagat na dagat. Lami ka maligo. Man kayo, hunas man. Hunas guys. Oh. Hunas. Hunas ang dagat. May kuan na ni. Oh no. Nah, daghan ni kuan ari oh. Okay. Uno ta guys. Hinaw na ko guys. Nailato guys. Oh. Nailato. Lalom na. Lalom na guys. Lalom na. Kami kayo maligo guys.
Taligsik na guys. Taligsik na. Lalom diri siya oh, nasiguro si Reyna diri. Naglubog. Lalom na. So nailato gusto. Aywa man. Doon ko ang diri guys oh. Lalom na. Nami man diri maligo guys, ang saon man nga nagpagaling ra mamig humay. Ikoyo ko ni Ate Janet og pagaling og humay. Guys, oh. Nice kaayo no. Naibakawan guys, oh. Kita mo ng bakawan guys. Oh. Bakawan. Siya bakawan. Murag gitanom. Guys no, kaulanon. Kaulanon mong langit guys. Kaulanon. Ngayon, taligsik na. Taligsik na. Dagat guys. Hindi kayo maligo. Umay dang sinina. Maligo unta ko. Di na ko guys. Kay ulan mo guys. Kayong kuano. Balas. Ganyan naghagdan siya guys. Hagdan. Hagdan palayan. Paingon na ni siya mo taob bes. Kay niabot namang tubig diri. No? Abot na, hapit na, mulakaw na ko eh. Kaya basi, maptay kong tubig. Bakit pa ni pagkubas? Buto orang kiwas kita. Pagpanawi kuwang ka na. Amo ka pa rin dito no. Lechon manok. Pero nag-vlog, ang ganda ng views. Pero nag-vlog, ang ganda ng views. Kadaghan ng views. Pero yung views eh. Abot ng milyon. Sana all. Tagawa ako pa ah. Wow! Ano, lechon? Lechon manok. What? Kanaway, kuha na pong liog. Kaya guys! Luto na ba kayo guys? Ano kung inagtambaw guys? Kaya ako'y kaon. Nawi daw kami, murag kuwang pa di ba? Mga tijan na Laki na magluto guys. Okay. Kuha pa yung ilan. Doy! Dali na mo, Doy! Aroy! Nasaan ako? Alam niya guys. Uy, kauwan na ba? Inyong bukas na to ha? Uy, kauwan! Okay! Alam mo, namatay, mas minda. Kuy dong mo ato kauwan. Ibahaw ka sa anin kanon ni Mate. Ano na? Matay Ito bukas na na kay. eh! Laka Ito na ba? Terus ano ni? ha?
Kau sama nak si Muta. Tadi si Muta. Pina. Lapat. Bago magbulang haon, ikikramo na. Mami ka ba? Ikramo ba? Guys, ang ganun nga guys. Hello, guys. Nakakata kamay guys. Alam mo guys ha, baka alata yan guys. Lamit kayo bugas guys, pula kayo. Pula kayo sasam. Mula, muli mga gadong ag. Hello guys. Hilaw-hilaw. Muli galay. Ay, kali ha. Maka to yung rumaya to, bugas. Tabunan, hoy ha, di ba mo? Mga buta mo. Buta. Buta bitaw. Tabunan. Nga. Atong kunot. Ini na tayo, marami suman no. Ibang ha. Tayo pa na dali. Ini. May pa. Wala ka ba ako? Kahanin na itong duga. Kapapang. Wala yung sos pa sa doon. Naano ko nila ito. Ha? Mora din. Guys. Pero ito sakit ni Minda. Uy, wala sa kong baboy. Aw, baboy. Duga. Ah, ano? Uy, pare, harang suka, uy. Hindi na mao, mawala ka na. Tingin mo na. Ay, okay ko de. Okay ko na to. Ha? Okay na. Ang Mitsak magna at bang. bahala. Papang ito. I-vlog yung sa naminggo, sa naminggo. Kailan may monggo. Uy, balik ko, tumungkos yun eh. Iwan. Asawa niyo po ah. Unfortunate. Siguro kami sila sa monggos ni Frankie. Yung buwag, yung sila na. Okay. Alam mo, relasyon, isang susunin ang proses o si isang banang.